Okay, so maing buntag, no? Maing buntag sa tanan kay naanapod ta, no? Magpadayon, no? Sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. So igsoon salamat kaayo, no? Nga kitagaan gyapon tag kay gayunan sa Ginoo nga makabasa sa iyang pulong, no? So naana ta karon sa Leviticus chapter 20. No, kini nga chapter naghisgot kini sa silot sa nagkalain-laing sala, no? So ato ang basahon kung unsa ni ang maong kanang chapter, no? Mahitungod sa maong silot. So before ta magbasa, magampo sa ta. Hallelujah. Dalay ko nagmahimayaon na mo nga Dios. Salamat kay Ginoo nin kay gayunan ngay mong gihatag kanamo Lord. Salamat Ginoo sa lain na usab nga adlaw ngay mong gihatag kanamo Lord. Dalay ko ikaw Dios sa walay katapusan. Salamat Ginoo nga wala gyud mi magipasagdan Lord sa matag adlaw. Og nining taknaal Ginoo amo kining igahin kanimo Lord ang mga pipila ka mga minuto Ginoo aron sa pagbasa ug pagpamalandong Ginoo sa imong mga pulong. And I pray Ginoo nga ikaw ang Dios may magagiya ka namo Lord, magahatag ka namo Ginoo kaalam nga langit nun Lord nga among masabtan ang imong mga pulong oh God. And I pray Lord nga even katong manan-aw Ginoo through sa video oh God. I pray nga ikaw sa mga bless sa ilang kinabuhi, silang spirituhanong kinabuhi Lord, uban ilang tibok panimalay. Lord, salamat nga imuhang tagbuon ang ilang mga panginahanglan ng Ginoo sa tanang aspeto silang kinabuhi Lord. And I pray Lord nga maming tabangan nga magtubo mi Lord sa mong pagtuog, pagsalig diha kanimo. Nga Lord, diha jud kami kanimo mukupot Lord ug sa imong mga pulong. So dalaygon ikaw, Lord, akong ginaawhag ang imong balang espiritu nga may mamuhat sa mong matag usa ka kasing-kasing karong adlaw Ginoo samtang kami magabasa sa imong pulong. Thank you kayo Lord, protection ni kami Ginoo batok sa mong mga kaaway Lord. Tabuni kami kanunay Ginoo, pinagi sa imong hamili nga dugo. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Okay, praise God, no? So, ato ang sugdan igsoon, no? Nanata sa chapter 20 sa Levitico. Okay. So, verse 1, ingon diri, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga bisan kinsa kanila o sa mga langyaw nga nagpuyo sa Israel nga muhalad sa ilang mga kabataan ngadto kang Molok, kinahanglan nga patyon. Kini si Molok mga Dios ni, no? Nga gituo-tuuhan sa mga ubang Israelita, no? Okay, so batuon siya sa mga tao. Okay, verse 3, ako mismo makigbato kaniya og papason ko siya gikan sa iyang mga kabanay kay gibulingan man niya ang akong dapit nga balaan og gipasipad-an niya ang akong balaang ngalan. Okay, verse 4, og kun ang mga tao dili lamang magtagad sa iyang gihimo nga pagtugyan sa iyang anak kang Molok ug dili nila siya patyon, makigbatok ako kaniya ingon man sa iyang panimalay. Okay, hinginlan ko sila gikan sa ilang mga kabanay lakip ang tanan nga miduyog kanila sa iyang pagkahisalaag sa pagsimba kang Molok. You see? So ilain ang ilang gisimba dili ang Ginoo, si Molok, no? Ang Dios nga ilahang hinimo, no? Okay, so verse 6, kun ang usa ka tawo magpakisayod sa mga tigkonsultag mga espiritu og sa mga barangan og muduyog kanila sa ilang salawayong buhat, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa iyang mga kabanay. 7, busa pagbalaan kamo kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, no? So katong verse 6 ba, di ba kadalasan sa ato sa especially sa mga bukid-bukid, no? Madto sa mga spiritista, no? Ingon diri nga isalikway, no? Isalikway sila sa Ginoo. So igsuon kung nakakuan ka ana kaniadto nya wala ka kabalo ba, no? Wa ka kabalo maong imong gihimo kay murag naandan naman, no? Karon igsuon nga nakadungog ka nga dili day na maayo atubangan sa Ginoo. Undangi igsuon, no? Undangi. Unya tagay pagtagad ang atong buhi nga Dios. Ayaw balik didto, no? Kay karon nakadungog naman ka sa kamatuoran, no? Mao ang pulong sa Ginoo mao ni ang kamatuoran, no? Dili gyud siya mausab.
no? Mao sa man ang translation kay Bisaya, pwede English, pwede Tagalog, pero ang iyang content, no? Ang iyang mensahe pareho ra, no? So ato ang tagaan og kanang pagtagad ang pulong sa Ginoo nga mo'y naghatag kanato og kanang clarity ba, no? Gitagaan taw kanang kaalam sa Ginoo nga may baluan nato unsang tama unsang mali, no? Siguro sa una nagaadto ka espiritista sa mga barangan, no? Ning konsulta ka dito sa ilaha. Tungod kay wa ka kabalo sa unsay kamatuoran ba, no? Unsay maayo. Karon igsoon nga nakadungog ka, ayaw nagbalik dito. Undangi unya pangayag pasaylo sa Ginoo. Ang Ginoo malipay nga moduol ka kaniya. No? Pasayloon jud ka sa Ginoo ana. Kay niingon man ang iyang pulong sa 1 Juan 1:9. No? Na kung kita mosugid sa atong mga sala, siya matinud-anon nga Dios nga mopasaylo sa atong mga sala og siya mopapas, no? Sa atong mga kalapasan, iyang bag-ohon ang atong kinabuhi, no? So igsoon kana usa lang ka kanang pagtambag, no? Or suggestion sa imuha karon. Nara na sa imuha igsoon, no? Dili man mamugos ang Ginoo, pero ang gusto sa Ginoo nga pilion nimo ang maayong dalan, no? Nga paingon ngadto kaniya. Okay, so verse 8, ingon diri, matnguni og tumana ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kaninyo. Amen, no? Ang Ginoo ra jud ang makahimo natong balaan. Dili ta poy moingon tag buotan ta balaan ta, no? Ang Ginoo ra jud, no? Sa dihang modangop ta sa Ginoo, nya dawaton nato siya nga atong mahimong Dios o personal nga manluluwas. Then diha igsoon kita usbon sa Ginoo himuon ta niyang balaan, no? Pinagi siyang balang espiritu. Okay, verse 9. Ang magtunglo sa iyang amahan o sa iyang inahan, kinahanglang patyon. No? Siya ra ang hinungdan sa iyang kamatayon. So, kanang magkuantas to mga ginikanan, dili siya maayo. So, no? Kay dili na siya maayo sa atubangan sa Ginoo. Okay, so verse 10. Kung ang usa ka lalaki manapaw sa asawa sa iyang isig katawo, silang duha nga mananapaw patyon. Naigsoon. Kung ikaw nakadungog ni ini, no? Igsoon ang Ginoo ra may makiistorya kanimo, no? So kung unsa ang nasa mong kasing-kasing karon, pagkadungog nimo ni ini, paminawa ba ang pulong sa Ginoo ba? Natagay yung pagtagad, no? Kay habang naapay tay kinabuhi, ingon pa naagid tay pag-asa, no? Kana tagaan ito sa Ginoo perminti og kahigayunan nga makadungog tas kamatuoran unya diha. Igo ra ta nga makadungog. Pero nana sa imong desisyon kung mutuman ka or dili, no? So na kinahanglan nga mutuman tas pulong sa Ginoo, no? Pero ang final decision na gyud na sa imuha, no? Kay ang Ginoo magpaabot ra na sa imuha kung kanus aka mo surrender, no? Okay. So verse 11. Ang lalaki nga makikilawas sa iyang ina-ina nagapakaulaw sa iyang amahan. Siya og ang iyang ina-ina patyon og siya ra ang sad-an sa ilang kamatayon, no? So madamay ang ina-ina kung ang iyang stepson, no, makikilawas sa iyang ina-ina, so silang duha patyon. Unya madamay ang ina-ina kay ang naisayop ato katumanjong anak or stepson ba. Pero kaming uyon man ang ina-ina, so silang duha patyon, no? Grabe ang ilahang silot sa una ba, no? Kay kanang patyon jud dayon, no? Okay. Pero sa tuwa karon grasya kay ang Ginoo, no? Kay nalaman tay mga balaod, no? Gialaw na sa Ginoo nga nay mga pulis. Pwede nga ipapriso lang ang kanang madakpan bitaw nga kanang nangabit. Ang mo nga na pwede man na siya ipadakop sa pulis niya ipapriso. Pwede ikiha na siya. Kay biblikal man, no? May gani kay dili patyon, no? Pwede ra sila ipapriso. Unya kung mangayog pasaylo sa Ginoo, pasayloon pa jud sa Ginoo. Sa jud kadako ang grasya sa Ginoo karon ba sa tuwa bitaw, no? Nga dili na ing ani ka grabe ang ato ang balaod, no? Although dili gyapon siya maayo atubangan sa Ginoo, pero ang silot ba dili na kamatayon nga sama niini nga pagka makit-an ka nga nakasala ka patyon dayon ka, no? Sa tuang higayon karon pwede pa ipadakop sa pulis, ipapriso pila ka tuig. Unya kung mga pasaylo na pa jud siya parol, no? Unya kung mga pa jud pasaylo sa Ginoo, grasyahan pa jud sa Ginoo, pasayloon pa jud sa Ginoo. Nya bag-uhon pa jud sa Ginoo.
no? Tagaan og bagong kinabuhi, no? Mo nang atong dakong pasalamatan sa Ginoo. Kay maayo kaayo siya sa tuwang tanan, no? Hallelujah. Okay, verse 12. Kung ang usa ka lalaki makikilawas sa iyang umagad nga babayi, patyon silang duha, kay nagbuhat man sila sa ingon nga unta dili man sila mga laing tao, no? Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Same ra gyapon, no? Sa stepmom or sa umagad. Kung makikilawas, patyon, no? Grabe. Grabe. So kiniigsoon grabe kayo nga makamataon ta ba, no? Kung kamo nga nakadungog karon, nya kamo mismo nakahimo niini. Pangayo gid pa sa ilo sa Ginoo. Nya buhiin na nga mga butang, no? Ayaw nagbalik ana nga mga kinaiya. Bulagi, no? Kay kana dili jud maayo subang sa Ginoo. Kung mga ikagpasalo sa Ginoo, imo pong bulagan ang imong pagpakasala, no? So, nana na sa imong final decision igsoon. Pangayog giyas sa Ginoo, no? Pangayog giyas Ginoo kung unsa iyang ibutang sa imong kasing-kasing, unsa iyang itudlo sa imong haba. Paminaw sa Ginoo. Okay, verse 13. Kung ang usa ka lalaki makikilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga sa lawayon kaayo busa patyon sila. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. So kini klaro pug kaayo, no? Kini sa tuang kuan karon term mga bayot, no? Kini makikilawas sa isig ka lalaki, no? Kang lalaki makikilawas sa isa ka lalaki, di ba? Kana binuhat man na sa mga bayot ra, no? Kini pod sila, no? Sa lawayon kaayo ang ilang gihimo at tubangan sa Ginoo. So ang ing silot diri patyon usab sila. Pero may na lang lagi, no? Kaysa tuwa karon dili ing ana kagrabe ang silot ngay pahamtang sa Ginoo sa tuwa ba. Kini sa Old Testament, kita na nata sa New Testament. Ug mao na ang grasya sa Ginoo ba. Ato untang makita ano nga unsa kadako ang iyang grasya. Ngang iyang mga silot kaniadto nga gipabutang balaod niya sa Old Testament. Iya nang gibayran, no? Iyang bugtong anak nga si Jesucristo ang mibayad sa tanan para di na ta silutan, di na ta patyon nga sama ani, no? Unyang ato karon nga response. Unsa man imong response diha sa Ginoo? Unsa man imong response sa gihimo ni Jesus sa imong kinabuhi? Nga siya mismo ning volunteer nga ako nalay patya para aning mga tawhana kay gihigugman ako sila. No? Kalami, no, sa gihimo ni Jesus. Nga wala pa gay tagi-anak ato pero kabalo naman ang Ginoo kung unsa ang atong kinabuhi, unsa ang dagan sa atong kinabuhi karon ba. Sige siya, ako na lang ang patya, no? Ug tungod sa gihimo ni Jesucristo, tanang mga kalapasan, tanang mga sala nakita untay patyon. Na paid na, no? Kumbaga gisiliuhan na dito nga nabayran na tanan, no? Nabayran na tanan ni Jesucristo. Salamat kay sa Ginoo, no? So muanha ra ta moduyog, muduol ta sa Ginoo, muduol ta kang Jesucristo mangay tagpasaylo ba. Nya magpasalamat ta sa iyaha nga iyahatang gilukat, no? Iyahatang gipakamatyan dito sa cross aron di na ta mamatay, no? Nang pa ang Ginoo si Jesucristo namatay aron kita magkaroon og kinabuhing walay katapusan, no? Okay, verse 14. Kung lumpungon sa usa ka tawo pagpangasawa ang anak ug ang inahan, ang lalaki ug ang duha ka babayi kinahanglan sunugon aron dili kamo maduhig sa ilang kadautan. Lahi po ang ilang pagkakuno koy ang ilang ang kamatayon nila sunugon, no? Sunugon. So verse 15. Kung ang usa ka tawo makikilawas sa usa ka mananap, patya siya og ang mananap. No? Di ba na mga usahay na mga balita sa una nga itong madungga, no, sa TV? Nga na babae or lalaki nga nakihilawas sa mga mananap, no? Ug kana dili yun siya madawat or dili yun siya maayo sa tubangan sa Ginoo. Singon diri patya siya og ang mananap, no? Okay, verse 16, kung ang usa ka babae makikilawas sa usa ka mananap, patya siya og ang mananap, no? Pareho ra, no? Ang silot patyon gyud.
lalaki man ka or babae nga nakikilawas sa mananap, patyon ikaw ug ang mananap. Grabe, no? So dili lang ka maulawan kundi mamatay pa jud ka. Di ba? Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. No? Tungod sa ilang gihimo mao tong mamatay sila or patyon sila. No? Okay, 17. Kunang usa ka lalaki mangasawa sa iyang igsuon nga igsuon niya sa amhan o sa inahan, hinginlan sila gikan sa ilang mga kabanay kay makauulaw kaayo kining butanga. Silutan siya sanglit nakikilawas man siya sa iyang igsuong babae. Kunang usa ka lalaki makikilawas sa usa ka babae nga gerigla, hinginlan silang duha gikan sa ilang mga kabanay sanglit gibuksan man niya ang tinubdan sa iyang dugo. Oy. Okay, verse 19. Ayaw pagpakikilawas sa imong iyaan kay siya paryente nimo nga suod pa kaayo. Kinahanglang silutan kamong duha tungod niini. 20. Kung ang usa ka lalaki makikilawas sa asawa sa iyang uyuan, gipakaulawan niya ang iyang uyuan. Kinahanglang silutan silang duha ug mga matay silang walay anak. Grabe ang ilang silot, no? 21. Usa ka buhat nga sa lawayon kung ilugon sa usa ka lalaki ang asawa sa iyang igsuon sanglit, gipakaulawan man niya ang iyang igsuon. Kinahanglang mga matay sila nga walay anak. 22. Matnguni og tumana ang tanang mga tulumanon og ang tanan kong sugo aron dili ko kamo hinginlan gikan sa nasod diin adto ko kamo dad-a og papuy-a. Ayaw kamo pagsunod sa mga batasan sa katawhan nga gipapahawa ako sa dapit nga inyong adtuan. Tungod sa ilang pagbuhat niini, gipasalikway ko sila. Verse 24. Mingon ako kaninyo, mapanag-iyan ninyo ang ilang yuta kay ihatag kuman kini kaninyo aron mainyo na. Usa kini kayuta nga tabunok kaayo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios nga nagpili kaninyo gikan sa ubang katawhan. 25. Busa lain na usab ninyo ang hinlo nga mga mananap gikan sa mga hugawng mananap ug ang hugawng langgam gikan sa mga hinlo. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mga hugawng mananap, langgam ug bisan unsang nagkamang sa yuta nga akong gipalain kaninyo. Pagbalaan kamo alang kanako kay ako ang Ginoo balaan man o gipili ko kamo o gilain gikan sa ubang katawhan aron kamo maako. 27. Ang barangan babayi man o lalaki kinahanglan patyon pinaagi sa pagbato kaniya og siyara ang sad-an sa iyang kamatayon. Amen. So, ibig ang barangan, no? Gibutang diri sa 27. Patyon usab, no? Batuon, patyon pinaagi sa pagbato kaniya og siyara ang sad-an sa iyang kamatayon. Mo kadto ang mga silot sa nagkalain-laing mga sala, no? Diri sa chapter 20. Okay, so murag diri ra sa siguro ta kutob karon, no? Kay murag nakuha na to murag 20 minutes, no? Nya ang sunod nga chapter murag taas-taas gamay. So salamat kay igsoon, no, nga naagihapon ka. Salamat kay sa imuhang pagpadayon ug paminaw. So karon ato ang nahuman ang chapter 20, no? Karong adlaw atong gikuan ang chapter 20 lang usa kay kini siya ang ngayon natong kanang paghinuklugan ba, no? Kay ang atong kinabuhi karon connected gihapon kaniadto. Kung usang mga gidandili sa Ginoo kaniadto, dili gihapon siya maayo karon, no? Ang dili maayo kaniadto mao gihapon karon dili gihapon siya maayo. Ang nausab karon maulang ang silot, no? Kaysa una patyon jud sila dayon physically. Pwede ba tuon sila or sunugon. Karon ang grasya sa Ginoo dako kayo igsoon, no?
Dako kayo. Kay pinaagi sa gihimo ni Hesukristo, mo niya akong giingon ba, balik-balik na akong giingon, na pinaagi sa gihimo ni Hesukristo dito sa cross, no? Sa iyang pagkamatay. Nga sa katulo ka adlaw namatay siya, pag katulo ka adlaw nabanhaw siya. No? Pinaagi sa iyang dugo nga iyang gipaawas dito sa cross. Ang atong mga sala igsuon. Ingon ang Hebrews, no? Ingon ang New Testament. Pinaagi sa dugo ni Hesukristo ang kaluwasan atong naangkon. Even si Jesus, nag-ingon siya dito sa Matthew chapter 26, katong before siya namatay ba, no? Katong iyang last supper, bitaw. Itong nagkuhan siya o kanang bino, no? Nga simbolo sa iyang dugo. Ningon siya nga, kini mao ang new covenant, no? New covenant, nga ang akong dugo, ang dugo ni Hesukristo, mao'y makapapas, magbayad sa sala sa daghang mga katawhan. No? Magpapas o magbayad sa sala sa mga katawhan. So, igsuon, kana ang gasa sa Ginoo sa tua. No? Nga dili na kita kinahanglan mangitaghalad para mapasaylo tas to mga sala. Ang ato agyod diha nga, muduol magpaubos ito sa Ginoo, mga pasaylo sa Ginoo. Kay diha sa Ginoo, wala gyud imposible. Walay gamay o dako nga sala nga dili niya mapasaylo. No? Pasayloon yun ta sa Ginoo. Kung kita sincero nga moduol kaniya ug mangayog pasaylo. So igsoon, salamat kaayo, no? I hope and pray nga na-bless ka karon sa tuang mga pagbasa sa pulong sa Ginoo. And kung mahimo igsoon, basaha ang New Testament pod, no? Sa Matthew o akong i-focus ang sa Hebrews, no? Sa Hebrews. Kay sa Hebrews daghan kay siya gi-quote nga diri sa Old Testament nga nahimo na siyang didto na sa New Testament, bag-o na ang gihimo ni Jesus. So igsoon, thank you kaayo, dalaygon ang Dios sa walay katapusan, og ang Ginoo magapanalangin kanimo uban ang imong tibok panimalay karon og hangtod sa kahangturan. So igsoon, kita na punta sa sunod higayon, no? Dalaygon ang Dios. Salamat kaayo.